Maayong adlaw mga bata. Kumusta naman mo karong adlaw? Maayo. Malipayon pud ako na makauban ta kamo. Ako di ay si Teacher Roylin C. Pagaipo, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental. Ako ang inyong magtutudlo karong adlaw. Andam na ba mong magtuon? Andam na! Maayo mga bata. Karong adlaw, magtuon kita og basa. Ug ang atong tun-an karon mao ang mga letra nga nagsugod sa M, S, ug A. Ali, sugdan na nato. Nailhan ba ninyo ang naa sa hulagway? Kalamiana nila kanon. Dungan nato nga ila-ilahon ang ilang mga ngalan. Una, mais. Mangga. Mani. Maayo. Karon, naa ba mo'y naobserbahan sa ilang mga ngalan? Sakto! Ang mais, mangga, ug mani, nagsugod silang tanan sa tingog nga Kamo daw bi? Very good! Kung ganahan ta sa atong gikaon nga pagkaon, ang tingog sa atong baba kay Ingon ana pod ang tingog sa letrang M. Mao kini ang letrang M. Ang tingog ani nga letra kay Mao kini ang dako o gamay nga letrang M. Ang tingog nilang duha kay Maayo mga bata. Karon na pud, aduna na pud ako'y ipakita nga mga hulagway. Dungan nato nga ila-ilahon ang ilang mga ngalan. Atis, ampalaya, abokado. Unsa man ang inyong nabantayan sa pangalan nga atis, ampalaya, ug abokado? Sakto! Sila tanan nagsugod sa tingog nga A. Kung kita mukaon o musungit sa pagkaon, atong ablihan ang atong baba sama sa hulagway. Agud, kung kita magbasa o muhimo sa tingog nga A, ingon ana pod ang posisyon sa atong baba. Mao kini ang letrang A. Ang tingog ani kay A. Mao kini ang dako o gamay nga letrang A. Ang tingog nila kay A. A, A, A. A, A, A. Maayo mga bata!
Ang tingog ug a kung atong isumpay mahimong ma. Ma, ma, ma. Mama, ma, am. Ma, ma'am. Kamunasad. Magaling! Ang sunod nga hulagway nga akong ipakita kay santol, saging, ug sapatos. Dunga nato nga ila-ilahon ug basahon ang ilang mga pangalan. Santol, saging, sapatos. Very good. Karon mga bata, unsa ang inyong nabantayan nga magkaparehas sa ila? Sakto! Ang santol, saging, ug sapatos pareho nga nagsugod sa tingog nga ang tingog nga mura kitag mangisi. Pero adunay hangin nga mogawas sa tunga sa atong ngipon. Ang letra nga S adunay tingog nga mao kini ang dako ug gamay nga S. Dungan ta na isulti ang tingog nila. Napakagaling! Karon, atong isumpay ang mga tingog nga a og aron makapurma kita og mga silaba ug mga pulong. Ali, dunga nato nga basahon ang anaa sa screen. A, sa, ma, sama, sasa, sasa, mama, mama, sasama, sasama, mas, masa, masa. Karon kamo na sad. Karon, kahibalo na mo nga ang tingog sa letrang M kay ug ang tingog sa letrang A kay A. Ug ang tingog ni letrang S kay S.
Napakahusay mga bata! Alang sa inyong buluhaton, pilia ang unang tingog sa pangalan sa kada hulagway. Una, santol. Ikaduha, atis. Ikatulo, mais. Ikaupat, mangga. Ikalima, saging. Tanaw nato kung sakto ba ang inyong mga tubag. Una, ang santol kay nagsugod sa tingog nga Ikaduha, a. Ang atis kay nagsugod sa tingog nga a. Ikatulo, Ang mais nagsugod sa tingog nga Ikaupat, Ang mangga nagsugod sa tingog nga Ikalima, Ang saging nagsugod sa tingog nga Insakto ba ang tanan ninyong mga tubag? Og diha natapos ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa mga letra nga nagsugod sa M, S, ug A. Ako si Teacher Roylyn Z. Pagaipo, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay anda mugiya ug mutudlo sa inyuhang tanan. Timan-i, ang batang nangkamot, layo ang maabot. Magkita-kita na sad kita sa sunod nato nga leksyon mga bata. Bye-bye!